unang bahin sa Ebanghelyo, ang pagpakikipon ni Jesus duyok sa mga makasasala, maoy usa ka simbolo o pagpahinumdom nga sa gingharian sa Dios there is always a room for every repentant sinner. Mauling ang gustong ipaabot ni Kristo. Alang sa mata sa Ginoo, sa gingharian sa Dios, naapay luna sa matag makasasala nga gustong maghinulsol mubalik ngadto kaniya. Never nasarado ang pultahan sa langit alang sa mga makasasala. Muna nga dili pwedeng mo ingunta, ay di na lang kumusimpa kay makasasala ko. Damurtang mo balik sa simbahan. Damurtang mo duol sa Ginoo kay makasasala ta. Yang mo ni ang konkreto nga pahinumdom nato. This is even our consolation. Kaya natin tsansa sa mata sa Ginoo. Matag usa ka makasasala, adunay luna ngadto sa gingharian sa langit, basta maghinulsol lang sila. Buti pa sabot na ang presensya ni Jesus is already an invitation, dili ni approval. Dili na to sabton nga ay okay ra magpadayon ta sa atong pagkinabuhing makasasala. Kaya ang Ginoo nakikuyo ganis makasasala. No. Ang presensya ni Kristo mao'y pagpahinumdom o imbitasyon nga balik diri nako.